Tara mga higala, puyog mi ninyo mga katakaron og si Kalig kay giimbitahan ta sa atong mga igsoon nga doon tay or doon ay pagahimuong tapok-tapok karon dito. So tungod kay kuan man kusog kayong ulan, so nagpalabay sa tag-oras niya karon kay marag nilinaw-linaw na. So mohapit sa tab before ta maadtog si Kalig, mohapit sa ta diri sa Pure Gold kay mamalitag pwede na itong maiambag sa kuan. Siyempre, kung naay tapok-tapok na, sad na'y kaon. So, naata din o naana siya, nakapamili na kung sa'y dalaon na mo. So, naglibog ni kung sa'y maipampo na mo ani nga kuan, ani nga higayon na. So, mo ani, ang kuan lang na mo, siguro ani palitlag gamayng manok o mga chichirya o tabangan og pamilya aning duha ka binuhat ano kuani sunod ra ko gawasan na mili sad og unsay maayong inumon nga inumon bisag dili ko mo inom. Siyempre nindot ang istorya nga gid na gamay nga inom. So labar ang among gipilian dalaon. Yung marag isog maganing tanduay o so kanay ginebra kan lang gud pang pabuyong-buyong lang pagpainit sa ilong ay na lang gud ba malingaw sila. Ako mailang ako mo bangkag istorya pag inom wala na gid taon tani. So may mga chichirya para sa mga kuan chikiting o mga feeling chikiting. Ay mga super crunch, so na gipamili nila. Kuya ning bataan kay so kay mamili. So takabalo sa iyang giyaw-yaw bitaw. Kuan namili na siya Oreo niya kami kay so na mo kanang baratuhon noon ta karon sa aman nga mamadoy ang ganahan. Ala sige ka na popcorn namit kayo na lang palabihan daghan kay chichirya sa pana piatos wala pag yun sila na human nagpamili. Nasa pa kani mahuman sila. Pag yun, napagigibalikan ay nakalimutan ang Sprite soft drinks day ko para isagol kay magluto kay gidagpato. So Sprite niya ang pahilis Sprite o sana Mountain Dew Coke so na ilahang kuan gibalikan Mountain Dew lagi sa tubig lagi ko taong kutok pero sa ko mutilaw patag tanan sa kasi makalimutan ko sa ilang may soft drinks. Mao na ni human sa kuan sa Pure Gold biyahe na punta pa doon sa Sikalig diritan mo agi sa kuan sa coastal. Okay human sa kusog nga ulan mo ni nindot kayo ang dagat ug ang sunset o diri mi nagkuan din na lang mi nagpal namaybay sa agat. Isa pa nindot pa dandalan diri kaysa dito sa pikas nga gianan nga kuan dili kang dagkuha kay bangad. So dapat magmotor unta mi pero kaso lang ang kuan ang pasahero kay nanagana kasi ug muulan niya pag mahuman ang tapok-tapok kay nakaligo mi agwantalan sa tani. Nindot kayong dagat nindot kayo ang kuan sunset nindot tambayan ang tadinhi kaya usahay man nga naamay kuan na may tapok-tapok karon so dito na lang ta kay mas malingaw ta kay daghang istorya. Kapag ka ng driver na niya mga pasahero sa likod nagbiyahay o kuan muni-muni ang isa nagdunsa ni nagkaong saon
ug ang sapod nagpahipi pawala sa kuan, pawala sa kalaay. Nindot kayo ang dagat, nindot kayo ang baybay, ang beach. Nindot siguro ligo, pero sunod na lang siguro, sunod na lang yung mga ligo. Yan. Ang bugaya na mo naabot eh. Lugay kinaabot. Kanina nami diri sa may banda sa kuan, bundas na ni. So diri na muliko na ta sa dili simintado nga dalan kadung sa Sikali. Ita mamaybay taning mga daghang punong diri. Nindot kayo ang kuan, ang punong, ang tubig. Pero nagpulag mga katatsada kay tungod sa ulan, maraming ulan. So siya sa dalan na ni siya padung sa Sikali, ngit na gid gamay, murag nawala na sa plano. Ang plano ko manggod kay sayo unta mo adto, kaso lang kusog ang ulan, iganahan og kuan pangatog sa daan. So naa ta karon diri sa Sikali. So hapit ta diri sa balay sa kaigsuon kay ibili na to diri ang sakyanan kay dili pwede mo sulod dito. Medyo layo pa to gamay, alanganin pud ta mo sulod kay pating lapuka kasi maungot nung talitustong atong. Tagbuan na to ganina ang elder na migawas. So ingon niya nga ibilin lang daw pod ang sakyanan dali sa sulod kay pwede ra man daw ni i-lock ang ilang gate, so safety ra pod. So diri ilahang lugar nindot kay diri kay timbasak na karon. So ang sugod nagtubo ang ilahang humay. Nindot kaayo ang dapita. Labi na akong tagas ng mga tanong nila, mga humay sa basakan. So uni naning iatras ang sakyanan kay aron mosulod sa gate niya sarad anato ang gate ay hata mo baktas pa doon dito sa sulod ang balay sa igsuon na tapok-tapukan distansya pag gamay gikan dinhi niya mga gitag kuan medyo lapukon na bahin. Mao na ni ang sulod sa balay sa igsoon din na mo ibilin ang kuan sakyanan. Magbaktas na lang ta. Dalo na to ang mga ipamalit nga kuan. Ikatampo na nato dito sa tapok-tapok. So mo ni siya ang kuan ang nahitabo na diri sa sulod. Wala na namo ako video ang pagbaktas-baktas na mo. So dinhi ay duha ka binuhat diri. Si Brother Marlon o si Sister Chassie may nagluto sa kuan pato niya. Napod ilahang kuan, ilahang advisor si Kuya Mario. Doon ko ni Chanchan nakiususog yun sa pagluto. Ubos sa mga kuan, mga kaigsuunan nagtinabangay para mga kuan malampos ang pag hikay sa pwedeng kaunon niya. So, busy kay sila, busy kayo, pero ako kay ako lang matampo din kay ang kuan gyud video gyud. So naka-prepare na ang lamas. Gikuan pa nila gipahumok, gilatan. But lang kaani humumok pa ni. As ko yung si Brother Marlon nag-practice daw siya kuan. Practice untuk vlog si Brad. Begitu game din luto pa ning pato. Karon pa po ko nakakita gyud sa pagluto.
Kapit na gyud, gamay na lang kulang. Kita yung katag diri ba kay kuan. Kana dirty kitchen ang gigamit. Muni ang balay ni kuan, Brother Pitiri. Nami duha ka chikiting diri, si Aya ug si Chelvin. Lingaw kay ang duha. Lingaw kay sila dula-dula gikan pa man sa sulod ganina karon na pod sa gawas. So mao siguro nilang gihawan sa pato ganina kay na may dugo sa pato. So ngit-ngit na kaayo ang palibot. May ganit kay kan okay kayo ang sugang dagitabnon, wala nag brown out. So nalingaw kayo ang mga batanon pag slice sa mga lamas, yan banpod, istorya-istorya, banpod, video-video. Funny, missing what spring like. Ay, si Kuan mo kay suga. Gimana nih? Kisah mana nih? May panahon ko. Si mana na? Iati ko tiyo nga manok. Sila may sa papahuksan tama na. Tinakilak pag kuman kayo. Una na ko ba? Mahimo na kong bitin. Warag si Kisab to ganina eh. Nga kung kaon na kag Yang balay madapte mo kagison. Ya imong ikuan Nag-ison pag yun. uling nga inon. Mana hinuon pong kuan. Balay man Kanang sa bilibog dito. Nabisilingan na mo. Utang ka ako. Gawag mahurot pa na mo utang ko ng kaon. Agabi. Tapos awan doon niya. Mahurot daw tanan. Sakit mo na. May biyawan ng tangilitan. Unahan ko sa iso. ah Ay, konsaran. na may tada kang beach diri. Kisab to sakyanan ni abot. Yolay. Ah, pedicab to. CR o banyo. Oh. Dito may abuhan sa kahoy. Dirty kitchen. Enerwag panguli. Manguli na may. Camping. Hi guys. Hi, guys. Na makita. Ano oh. Hi guys. Hi guys, welcome to my guys. Welcome to my vlog. Hi, Welcome guys. to my vlog. Hi guys, welcome to my vlog. Welcome to Hi vlog, welcome to my guys. Ayaw lagun na ikan takatahi kay Ano sa may istorya na to? Hi guys. Hello guys. Hello guys. Nagtanaw lagi mo Biblia dito, kinsa may mong gikuan? Ah, si Obaday. Hi guys. So guys, dapat na daw ni sila guys. Uy! Kinsa dato? Kamu kay palit mo sakyanan. Kamu kay na may bandaan. Kamu kay namang sakyanan. Dato ano mo ori. Ako kay na Oh, si Chelvin na daw sila imong tour. Sara. Doha? Ah. Doha? Yung mga mamiyaya. Ya, driver? Di man na. Good. Poor man ni poor. Okay.
Ay, asa man ni? Ikaw taas man ni dati? Ambot. Kita lagi sama dulu tong mic. Iya na. Magkaon. Bersikir pas kaboga ni dong. Botoro ko respectin. Tingabiyaan. Ante. Ah, mo ni katong kuan yung mga dalabrad. Bisay. Bisay. Open. Sana ya bola ko. Una, ibutang ang mantika. Kuani Chip Marlon. Ikaduha, ang lamas. Nadri. Nadri. Adri. Nadri. Isip Marlon eh. Pati sa Marco Polo sa una. May pila magliwag, aluwag. Wala. Bakbol. Ang tilaw kay Lugi pa mang luwag. Ito na pang labo ganina brad, yung tituhan tapos ni kran. Tagbot. Tagbot. Amo sakit ganun yan, di na kuan. Panan. Tanan. Nga mo po. Kawan mo. Nung to amo yan ko. Okay, ang sa po ng hiro. May gani karon kay naa na may tubig. Sure na lutuon. Huwag ko na manok. Gutom na kaya? Ha? Gutom na o kaya pang dot-dot? Klaro ba mo? Klaro ba mo? Klaro. Ah, usa pa lang. Randi magdapot to. Manay pa di ay. Basi, kuan to. Manguli na lang po tayo pamuanhi. Yan am dali. Mo kay may yabo kay. Video ba ka? Video ni mo. Oh, shit po gagod. Wala rin siya no? Ay, ano sila to? Malak na trabaho? Ari na. So, Balik ko sa Davao po si Jake. Balik pa sila. Na sa school siya.
Hindi malimutan niyo sila sa Vinsyo. Hindi, hinay po ilang nito sila. Hindi sa sapat. Wala, dalahan na. That was quite strong. I can't believe how much it turns me on just to be your man. I can't believe how much it turns me on just to be your man. Yan, dali, dali. Ay, dali, dali lang. Doon, yun. Ano, mga alas 2 sa hapon. Mahalang nilo. Ay, magulo. Kaka. Labi na inana, ibigan. Ibigan man kaya. Wah, puhilong dito kay habugan. Pwede na nimo di kalalan. Wah, po ito yung bilunas. Kana na yung mga tuloy. Kay, kay! Wait, go, wait, dali pa ulit. Kay, kay, Ayaw ka kuno huwag na yung para ha. Ayaw ka kuno huwag na yung para. Dili. Ado. Ladyo amo. Wala ibuging dia. Wala kay buging dia padala. Bitaw ya mga na miya. Salamat kayo sa pag-abi-abi. Ay, palungo na itong sila. Ano man? Ting matikong.
Ya. Balance bikas kay lapukay. Mula po ka naman natigting ulan. Ang iyang kaan? Babaw? Bulahaw. Pwede rin dire. Naman nila tsanan dire day. Lay, dire lay. Dire day dire lay. Enting butikon. Siya ganing sugat sa mga kaya na dari.